Kaluoy aning batao eh. Nagbungar bagid ang gibuhat ni Sir Vincent. Sakay may tabog mahibaw si Sir Vincent ka na nagbungang iyang gibuhat. Tuar ba tos prisuhan? Nay, dangdang! Day Jinjin, naanam day ka diha day. Oh! Nagunsa man ka dito. Pray lang, Jinjin nay dongdong. Uli, unta, Papa Vincent, din ato. Gusto man Jinjin uli na Papa Vincent man jud. Mingaw na Jinjin, Papa Vincent, oy. Dugay na, wa kita. Jinjin, Papa Vincent, jud, oy. Lagi day Jinjin ay. Dili man ka ikaw ray gimingaw day Jinjin. Kita mang tanan din he. Basta man si Ma'am Pearl. Klaro man kay gimingaw ni Papa nimo. Pero unsaan nagpaswabi man ang iyang kasilag. Tungod kay si Papa nimo ang gipasanginlan nga mo'y nag-rape nimo. Tuwain taon si prisuhan si Papa Vince nimo. Preso, jud, Papa Vincent, nay dongdong. Ato ko nay dongdong, be. Preso pod ko, be. Sugot man Jinjin, preso ko. Sige, bitaw ko. Preso, bitaw nay dongdong. Sugot ng Jinjin, oy. Preso ng Jinjin. Kukuyog, Papa Vincent. Na, ato ko nay dongdong, be. Mana mahimo inday Jinjin. Ikatul mang mapriso ang mga tao namang sadaan. Nya ikaw kay wa man kaysa. Di man kaangay ang prisohon. Di man kasadaan. Nay dongdong na. Ato ta Papa Vincent na. Luoy man Papa Vincent. Nay dongdong. Priso po Jinjin na. Kuyog Papa Vincent. Di man tanang mahimo day uy. Kay mga sadaan na lagi ng prisuhon dihas prisuhan. Di man tao mahimo, di man ka mahimong prisuhon nila dito, di mo sugot ang kanang taga-prisuhan. Onya, be. Mingaw naman, Jinjin, Papa Vincent. Mingawan, labiyo, Papa Vincent, Jinjin. Inanay dongdong. Atod ko ato, Papa. Preso mo, Jinjin. Taon sa kaday eh. Wa pa duty ron. Bisitahan ako sa Pare Vincent. Sultihan ako siya. Nga mabdo sa Jinjin. Ano pa man, Jude? Hago-hago lang ka ngadto. Kung may katabang na gusto nga mahanaw ang pagka-number 1 nga suspect ni Pare Vincent. Buhaton ko. Wa jud kay maani ana Apolonio. Hago-hago ka lang. Gusto na akong tabangan ng amigo son. Ingon ko ni matangas pag-amigo. Hangtong nga dili makonbikto si Pare Vincent. Hugot pagyapon ako pagtuon sa kaligdong ug kabuutan ni Pare Vincent. Nasayad ko siya kinaiya kikapin niya to. Di na lang kumahibong. Maong gid mong mga laki ba? Maglinabanay, magdinipensahay. Bisan pagsadan, laban lang gihapon. Sige, ato na ko son. Kaya dili ko gustong makaduog lang mga pung gikan nimo. Ayaw lagi taon day. Ma'am, tabang ma'am na si day Jinjin ay muluglot yan. Ayaw lagi taon day. Mahumantikaan tani ng klat. Lala danas mama ni mo na oh. Ma'am, nay. Unsa na si Jinjin? Nay mo agtugin. Hoy! Ayaw taon day. Nausa ka, oy! Nausa ka man! Mabel, apil lang. Preso, Jinjin. Taon sa ni mo day uy. Hoy, ikaw ba? Ayaw ko na pagbabadlong. Upay nagsipok din akong o, manugsog sab ka.
Ang gingon ko nimo kalimti na si Vincent. Dili na siya membro sa pamilya. Member Papa Vincent family, oy! Father man, Papa Vincent! Awa! My father name is Vincent Baruela. Awa, father Jud, Papa Vincent Jud, oy! Member lang Papa Vincent family. Ayoko pasuka! Lasod! Saan sa kwarto nimo? Saan? Maldita, napod ka balik, Mama Pearl. Lakaw sa so, Jinjin! Lakaw na! Day Jinjin. Oy, ayaw, maldita, balik, Mama Pearl, oy. Nana, bati jud ka now. Bati na now. Ayoko pasuka. Oh, saan na! Saan na! Lakaw na! Bati na, Mama Pearl, ni Doon na siya sa sod! Bati na, Dali na, bati Day na Jinjin. ko now, Mama Pearl. Mabuthan niya taong ka, Day. Bati na. Mama Pearl, bati na now. Gusto na po ang nabot. Ilaw ng Jinjin, oy! Sakit man dugang Jinjin. Pagdi lang doon ang imong mama, bugoy. Sige na. Naunsa na? Oy! Naunsa na, Jinjin? Mama Pearl, ay! Bati, manaw! Bati naw, Mama Pearl! Jinjin, dili nga na maayo, ha? Dili na maayo ang ipanulke. Susuko man, Mama Pearl, Jinjin, be! Gusto, Jinjin! Apas, Papa Vincent! Gusto, Jinjin man, apil man, preso, Lola! Paprisom sa kapil lang. Mimingaw man, Jinjin, Papa! Di ay. Gimingaw kang papa nimo. Ya, gusto ka nga mabisita. Sige ha. Magkuhay niya ta. Mabisita ta ni papa nimo. Apit mo kalit. Lola! Aato, Papa Vincent, aato, presuhan! Ano nga ito sa panahon? Day Jinjin. Ato mo. Tungtong! Gawa pa, Jud, Lola, na tungtong, no? Ano? Lola, sana, gawa pa, Jud, Lola, awa, no? Liwat ba kasi mong lola? Gawa pa, ta. Gwapa. Gwapa ta, Jud, ha? Gawa pa, Jud, ako, Lola, sana. Nagkalit lang kausap ang mood. Ganin hapit ni mamud-mud o ginamaman ni. Lang siya na. Gawa pa. Tana day. Saka na sa imong kwarto day. Gawa pa, Jud, Lola, oy. Gwapa. Gwapa ito lola. Gawa pa, Jud, Lola, Lola, sana. Liwat mo na mo yung lola. Ay, liwat mo. Ikaw din liwat. Lola, sana. Gawa pa, Jud, ka, Lola, sana. Para tapis, Lola, sana. Love you, Jud, Jinjin, Jud, imo. Gawa pa, Jud, Lola, sana. Ay, mulang. Gawa pa, Jud, Lola, sana. Nang sana. Andama kayo mo sinsiyo ha. Love you, Lola, sana. Galit na nagwapas mo siya na. Ug mga walay sukod mapailu